Paita ning kinabuhi ah. Pertig yung paita. Alalay-alalayan na ako siguro ni pamasahiro ni kay tuha ka bulan batalan ni akong motor. Pero di mo ko musugot may embargo eh. Pamasahiro jud ko. Sir, sakay na sir. Okay, di. Sakay na. Oy, Oy, David. Ganyan ka, Rigor? Taod na pod. Bubuo ka sa hero eh. Lalay yung sa hero pre, kaya wala na. Crisis kayo pre. Ang sitwasyon na pre. Dita, dua takip. Pati lang yung pininsa, kita rin doon, hali. Kurta-kurta kita ni ron. Maso mo naman sa hero pre ka. Nain ko may utap, pabayan akong motor ron. Masayro ko ko, kahit. Abi ko bag na-impas na imong motor. Ito, kasa na ko na, may mantag. Putahan ta kaya kas-kas ta, utang po na kuha po. Diri, takor kay. Nah, grabe chika diri, mga piti kayo. Sigurado ka nga nagi-chika dire. Nah, diri ko sika pahapa ko diri no kay bisan pag may plate ko maton. Chika nga mga piti kayo. Ah, yate god. Nah, diri gini na batal-batalan akong motor kanino kay matod ko way plate. Watay pa jog snack. Ito pa ani ron. Makachika kita ani ron. Nah, chika pa imo diri ko. Bahala na ni. Basta makachika lang. Unsa man? Kita bakit makita ko. Unsa di mo nakita? Naa na ko tan-awa. Unsay mo na unsay na na? Katong chika ako ingon sa muha ba. Oro. Piti kayo ko. Di kamay. Kubahan na ni. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala na. Kita, uy, wala man gina sa hero dariya, uy. Ganyan ako si Baktas ba, mado ko sa unahan, bi. Kor. Ako sakay na ha. Ako ara ko na god. Ako una nakakita di ako sakay. Mura magadi barkada. Ipaubaya ko na sa kuagod kay karon ba ko naka pamasahiro chika ba. Kara po lang kayo ulit nimo. Mes, dali mes sakay Ulit kayo ka. Dali mes, amloy kini sakay na ko. Dali ta, dali. Hay, sa wakas, makasakay na jud ko. Miss, sakay ka? Uy, agay na ako nang itag kasakyan motor, pasakya ko, bi. Tara, ihatod ta ka. Miss, perti man gini mong walopa. Piti pa jud kayo ka. Ihatod ta ka. Bisan asa. Libre pa jud ka. Ha? Sure kaya? Jami nga rapod kayo ni mo ya, oy. Maunay akong ma-offer sa mga gwapa nga pareha sa imuha. Oh. Sige, ipaabot mo, miss. Tara na. Ha? Sure? Miss, drill lang ka sa kamis, nako gapong offer. Drill lang ka sa kuha. Libre gapon ka with snacks pa. Mahilasan ninyo ya, oy. Adarit man kayo mo na masahiro pa mo. Gusto ra mo di ka masecure aning tawahanan ni Miss. Kani barkada kana ko ni ay ani patulon man eh. Ano ba na, Dip? Ha? Kahadlok ninyo ya, oy. Mao ganing printing ta masayro ana Miss no kay pagpalit ni siya yung maintenance. Ko ana, Dip. Paulawan ko ana ba? Sa mga imong tampak kaulawan? Ay to niya, miss, kay nakainom naman kog tampal god sa pampaton. Kaya mo ko patulon god. Ambot ninyo, oy. Kahadlok ba ninyo? May pagmubaktas na lang ko. May mga klaro. Miss! Dali na, miss ba? Ay, kabala ka lagi, miss. Okay ra lagi ko, miss. Ay ko na Miss patulon na Miss. Everything is under control ni miss. May kayabe. Wadyo kay klaro, di ba? Amulabog man na imong style, god. Labog ulit mong gugay ka god. Ako yung na nakakita imong ilog-ilogon sa kuha. Dili ta ko nimo dapat untay nga tuon, nga daw uton ang akong gusto unta ba nga kanang fair play nga pagpamasahiro. Ba Kay kay unta ko nimo maayo di kay mo ditso-ditso ka dito kuan. kana nga dapat ibrato ko ta sa kuagod kay ako ba first time nga Regular Ma'am, ko, Sayro, regular idol. ko mong bugar, di mo ka mo abiso sa pagtarong. siya nga tong chika adi. Uy, pasahiro naman unta to. Ikaw man gusto nang ba mo magayo kagod? Klaro. Di mo kor ani na lang kor. Rapid play. Ato lang papilio na ang atong pasahero kung asa siya mosakay. Kaya para og mga ginaunsa manggaling, di siya magmahay bang uy may pagdito ko ni sakay da. Mas Ano mayo. ba? Okay ko so okay kay ko ana. Wala problema sa ko ah. Kaya og inana man ko magdinautay tay pero may gyud. Mo gani mo man imong gusto pod. Mga Tao. para pilip itong bagas itong pasahero ha. Mo gani kay kabuta nga maka-income pod ta. Kini kor. Kini. Kini mas walog gini kor. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no. Kani og asa siya moduol dito sa sakay ha. Way jami ngay ha. Sige. Sudahan ginato ah. Sus Ginoo. Asa naman to kung sundo, oy. Unsa naman oras ron? Unsa man to yung giingon nga alas 9. Alas 11 na.
Gisingot na baya ko mawala na kung ka-fresh ani ron na unsa na ni mga pulbos na ngawa na. Di ba, ani na lang. Nanapoy pasahero. Ako'y una mo dool. Pero huwag dili siya mo sakay sa kao, di wala problema. Oh, sige sige. Ana ka para Oh, play oh, para fair play. Rane, padulong na dire oh. Ay ko ana ko. Sa mabuton kay padung na. Ay ikaw. Ana ko. Miss, sakay ka, miss. Pagpili lang sa mga, miss. Pareho may mga gwapong motor, miss. Gwapo siya, pero mas gwapo, diyo ko. Dili na sakay sa mga, miss. Eh dire ka sa ko amis. Pwede lang. Yung mga bago may motor. Dire ka sa ko kay libre man ka. Libre pa jud ka snacks. Vapor ni siya pero hamloy yung motor ko na pero di na tinuod miss. Yun na. Dili na sakay sa mga, miss. Dire ka sa ko amis. Kani ako motor miss, di ka kabatay batsi ani miss. Ah, ito, miss. Ako po, miss. Di pa ni magiging batsin ako motor, miss. Ang giro pug ka. Dire ka sa ko miss. Madarita ninyo ya, oy. Noon, medyo gwapo yung motor pero wala na bagay sa inyong mga face. Awi, di. Sabot na kasi ang giingon. Dili bagay sa imuhay mo. Dili bagay sa imong face ang imong motor. Unsa ako nga kita man duha. Ano na lang, miss. Isulti gid, miss, kung kinsa gay dili bagay sa mga kuan, miss. Ningwag siya o diri ka sakay sa kuha. Sorry ha. Kamu magudo akong gipasabot. Tapos sa inyong mga porma, dili jud nako bet. Og isa pa, namo po ko gipaabot. Ay, nana siya. Tara ka. Pinaabot mo. Tara. Ya, unami. Sus Ginoo ko mo tay uyab niya ko. Bulingita pura to. Tapos napay dagway nga. Sus, kalami. Batuong ragwayag. Abot na lang. Naglahiro pag dabdaban na ako Ay, tong nga sus. to. Napay motor nga. Kabong-kagaw na. Pati manghambog sa to adre nga idi to niya mga beat daw. Kato Beat na nga. beat niya. So kato pang ato bito, kita bito mo ipatanawan na to. Bisa pagkapila-pilon tong naw nga ba dito ka tumbas atong kagwapo ba. Layo ra kita sa tawa kuroy matay patong naong nga to. Ay, Wa kita ning kuana ni. Bali na ginay panahon ron. Pangit na ginay mo usuron. Uy, igay ka. Palong man ni oy. Na, ngano man naunsa man ni? Daot man siguro ni. Patay ta. Ay, dahil sa, naku. Hulat ako dra ha. Hulat, Sige, hulat, sige. hulat, hulat. Magdali ha. Oh, sige, hulat. nako. Uy, Ang chika ko nagdagan-dagan ko pabalik sa tuwa ko. ibalik bitaw. Nakarealize sa siguro siya ba nga ang uyang uyab murag daw kung bulldozer ba. Ay gid sa ko gid. Tama gid ang pagbalik niya dere. Hindi siya magmahal. Ha, mga pugi. Pwede magpatabang. Di, kay among motor na patulong. Sus Ginoo regaba ni motor ko lang niya padabdaban ani.